Tama na, Brad. Sobra naman kay ka. Sobra! Ayaw pa kami namin! Tama na ya, sobra naman kay ka. Sobra na dyan kay ka ba? Di ko gusto nga tapakan mo kung pagkatao! Tama na, Ping. Ikaw ba? Sobra na ka! Ayaw kontrola! Ang talang niyok si mong manghod! Ma, Oh, unsa man? asa ni Charmina di ay? Wala ba lagi dito sa balay? Ay, nada to'y gilakaw, oy, ginado'y assignment. Assignment? Basi nagkuyog lang po to siyang kuya Bigoro. Bao lang dong, waadyo to ko kabalo. Kanay mong anak ma ba? Wadyo ikabalos. Grabe na ako pa rin kamot na siyahan ma ba? Nyaon sa iyang gibuhat. Dong, ayun taon po pagpalabig higpit na yung suon dong, kasi mag-rebuilde hinon na. Wako'y labot na ma. Ang ako makahuman siya. Para nang gyapo na siya ha? Mao lagi na dong, di na to palabian og higpit. Kasi inya nagmaghikaw ginon na. Basin hinon na, di nakatiwasin og eskwela. Basta ma, makitaan lagi na ako na magkuyog na iyang laki. Basta kay, ambot lang. Sana lang niyang isuon. Sobrang na lang taon kahigpit. Hindi ta kay view dira, babe, no? Makawala og stress. Lagi babe, makawalag stress. Pero lain pa yato babe ba? Paano di makumadawat na imong pamilya no? Ambot ang pud, babe, bay. Wa pa tay gibuhat ta utan. Pero gusto mo gud ni kuya nga makahuman sa kong eskwela. Lagi. Pero nagtarong man kag eskwela. Ako gani gusto mo gani kumutabang sa imo para makahuman ka na imong pag-eskwela. Wala ko tay mabuhat anak, babe. Saon man si kuya man ang nagasto nako. Pero babe, Carmina, daan ko pa. Naaras yun na ka niya. Ya, Ikaw ba'y? Di ba giingnan naman tika? Madilit ka man ko pa nauban sa kumanghod. ya, tama na ya, pasagdiin na lang gud mi. Pasagdaan, magulat pa ko nga mabuntis ka. Ya, diha adyo ka na sa yupya. Kanay mong dautang gihuna-huna. Wa dyan na isantop sa kong una-una. Dapat makahuman dyan ko pag-eskwela na sa kong una-una ya. og isa pa bay. Gusto man gani ko nga motabang ani imong manghod para makahuman og eskwela. Kaya pagtubag-tubag, kay wa kay labot sa mong istorya. Ya, kano sa pamali ka mo sugot nga maguyab-uyab ko nga nasa tama naman ko nga edad. Kung say gusto nimo mahitabo, magparehas ko nimo nga ulitaong guwang. Ikaw ba? Bastos na kay ka ba? Oh, wala ko na binyo. Oh, kagiuna na ko ang responsibilidad sa tong pamilya. Ina ko nga mali ko. Wala may mali sa imong gibuhat ya, tama man na, pero unta sa akong kalipay mo support ka. Di man ko, Charmina. Dapat huna-hunaon ni mo kung unsa akong kahago. Kabalo ba ka? Kung unsay gusto ni mo, ihatag na ko. Kabalo ba kaya sa gibuhat nimo? Sakal na kaayo ko. Kung unsay gusto nimo dapat ako masunod, di man mo pati kamahan. Sobra na kay ka ba? Tama na Brad. Sobra naman kay ka. Sobra! Ayaw pa kami namin! Tama na ya, sobra naman kay ka. Sobra na dyan kay ka ba? Di ko gusto nga tapakan mo kung pagkatao! Tama na, Ping. Ikaw ba? Sobra na ka! Ayaw kontrola! Ang talang niyok si mong manghod! Sige, Charmina! Kay mao man ay gusto ni mo nga makiguban ka ng lakiha! Tanaw na to! Kung sa'y dangatan ni mo pohon!